Ang ulan. Wow! Kit, gawas dia Kit ba dong? Gawas dia dong. Dong, Kit. Dong yuko. Kit, gawas ya Kit. Sukol ng tiguang Kit ba yuk? Dili na Kit, gawas na Kit. Ambot mo dia laoy. Ulit dula. Ambot mo dia. Bahala ka. Kuwatan ta ka din eh. Bahalag mabilar ko sa pagpaabot sa imo. Bahala ka Kit. Bisa mo gawas ka lang din mo. Kit. Gawas dia Kit. Say. Minsan ang kakabagaman yung nung ibalik kami sa kadire. Mapatabang ko, Huwag ko'y matabang ni mo. Pagpatabang na lagi ko kaya na imong lula man ko nagbalik-balik na sa payag na ko dito niya. Bilar na kayo dagko na kaya nga ibags niya. Hindi ko niya undangan bukod-bukod. No, ko'y katabang ni mo. Imo manong tinuyuan sila ni mo gayong-magayuma kasi ako awa dito ng kalula ni Padulong. Anak mas daw sumpa lagi daw ko nung mainom ko sa ihis imong lula. Tagay ko ihis imong lula say din. Dili lagi ko, ko'y katabang. Tagay ko ihis imong lula say. Dili lagi ko. Sige na ihis imong lula say. Maluoy ka sige na say. Tagay ko ihis imong lula ba? Sige na ba? Ambot ni mo'y baga kay gagnang dili lagi ko. Maluoy ka. Tagay ko ihis imong lula say. Ihis lang say. Maluoy ka. Dili ako magsunamok, promise. Tagaan tagag ihis akong lula, baga kay kagnaong. Pero ayaw na ko samok sa muka. Baka tagay ko ihis imong lula. Kinanglan ako makainom og ihis imong lula. Bantay lang balik pa kadri tagaan ta ka ulat siya haulat niya. Hoy, ano sa mana? Baga kay kagnaong mga kagihis akong lula, mangawat pag isang lula. Atisting na ko. Humot yung mulok. Ikaw ba hilagtunan kay kada? Sige na. Tagayin lagi ko. Sige na ba? Ay sa isa. Ihatag ko ni pero ay kung samok-samok ka ha. Sige na lang ito. Samok ko. Sige na. Basta ihis yung lula. Ano ba? Samok ka na si yung lula sa balay. Okay. Isa manitagyan ang giniihis sa imong lula sa imong mama. Sakop na lula. Ang dami giniihis tigulang din. Nalagi mga sapot sa damang ba? Murag mga sapot sa damang? Ikaw may tagaan, ikaw kung... Ambil na lang nabi. Iyo, kung gamitan. At pwede manghangyo, Chay. Unsa naman sa taon na, gitagaan ta naman kag ihis akong lula. Basig, pwede ko mangayo sa imong ihi ba? Sigumot-tumot ang ihis dalaga. Unsa? Ihi, ni mo ba? Baga gikikagnaw ba? Unsa gikikagnaw? Hoy, ang lula! Ako na ako niya. Hindi ko gid makain kabahuan niya eh. Karon na. Tira ba? Maakog sulay, sigurado ko nga dili ka magmahay. Kaya kung pangandoy, permi ka malipay, ikaw lang ug ako kanunay. Higugma akog sulay, ayaw na ko pahulata og dugay. Ipasalig na ko nga kung mag-uban ta, permi rata malipay. Ang akong gipangayo sa tiyang sa mahatagan, kapoy nga higugmaon sa manimong talawan. Dali ra nga mo tagam kung makatilag bati, dawata akong gugma tilawi akong kalami. Ayaw nagdugay-dugay, basig ako mapulan, mapaingon noon kas igura ka binuangan. Bisag dili ko dato, wa ko'y daghang kabtangan, pero sa tinuod nga gugma ako kaya dunahay. Hoy! Ako man na! Ako abi na bebe! Hala! Abi na be! Abi na! Abi na ba? Kuha ni! Abi na! Kuha ni! Kuha ni! Kuha na na! Buang ni Ansoy!